Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amin. Langit no naman nga labing laan sa tanan. Aniya nasat kako karon nini orasa aron pagpaambit sa imong mga pulong ngadto sa imong suunan nga kuang pagpud Ginoo kay bawo. Lord, tabangay ko Lord. Unta ihatag na Lord ang dugang katakos pagpatpas sa mga pulong tabangay ko Lord ang agay suunan nga kuang pa ko kahibaw nga unta mualagad na sila diha kanimo. Ginoo, kining tanan akong ipangadyo pinaagi mo sa muto anak ang buhari antun sa ngaturan sa ngalan ni Kristo nga mong Ginoo. Amin. Sa ngalan sa mansa anak ug sa Espiritu Santo. Amin. Mga igsoon, mahadjong gabi, mahadjong buntag, mahadjong udtog, mahadjong hapon kanijong tanan. Agahong tema ingini karon mahitungod kini sa cross o ginagmay nga mga pagpanguros kay lahi man ang dinagko o ginagmay. Kana bang ana sa atong manguros ta ginagmay na sa agtang sa baba mao na yung tema karon. Kay kini na magaday mabasa nato sa Biblia sa Ezekiel kapitulo 9 bersikulo 4 ngadto 6 nagaingon si ang gatong Ginoo ngadto ni propeta Ezekiel, suroy sa syudad sa Jerusalem og butangi og patik ang agtang. Unsa man ning patik sa kuan sa Hebreo o Griego kanang THEO ang kahulugan day ana krus day na nga maunay ipatik sa agtang. Unsa sa kuan Jerusalem Bible o sa Kristohanong Katilingban Ezekiel 9:4 ngadto 6 cross gadud butang sa agtang. Mabasa kana nato sa Ezekiel kapitulo 9 bersikulo 4 ngadto sa 6. Unsa mismo si San Pablo sa Galacia kapitulo 6 bersikulo 14 hingon sa Pablo, apan alang kanako nagpasigarbo lamang ako sa cross sa atong Ginoong Kristo kay alang kanako ang kalibutan, alang kanako ako patay na sa kalibutan ug ang kalibutan ug ako balik ko na ho nagpasigarbo lamang ako sa krus sa atong Ginoong Kristo kay alang kanako ang ako patay na alang sa kalibutan. Unsa di giingon ni San Pablo? Nagpasigarbo lamang ako sa krus sa atong Ginoong Kristo. Tanawara si mismo San Pablo nagpasigarbo. Unsa sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa Taga-Korinto gyapon, uluan 1 tudling 17 ngadto 18. Niingon San Pablo, kay ang mensahe may tungod sa kamatayon ni Kristo dito sa krus binuang alang adtong wala maluwas apan kanato nga ginuwas gahom kini sa Dios. Unsa di ay ang kaasuyan sa krus alang atong wala maluwas binuang pero kanatong ginaluwas gahom. Mauna diha mga igsoon ko diha ni Kristo nga daghan ang musaway ani nganong manguros man ang mga Katoliko pero wa nila bantaje nga ang pagpanguros ibutang gadto na gadto ang cross ibutang diha sa agtang. Mauna diha mga igsoon ko diha ni Kristo. Unsa na puy usa ka pangutan na nga ngano man kuno ato ni padadyon ho nga anha man ta manguros diha sa simbahan o balay sa Dios nga di man hinon dito dapit sa kuan kanana ang mga yawa sa mga kilayan kay ang kilayan matod pa na man ang mga ijan ang mga yawa mo na giingon dito sa nindot pud nga pangutana. Unsa ang tubag ni dili ta makabasa sa balang kasulatan nga ang yawa nagtintal pud og lain yawa. Ang giingon diha sa Mateo kapitulo 4 bersikulo 1 ngadto sa 11 si Jesus dito siya sa kaminguhan suod sa 40 ka adlaw 40 ka gabi nga wa siya mo kaog luto wa siya mo inom tubig nagpuasa gitintal sa yawa sa ikatulo ka higayon. Aton pa dito nga kung ikaw anak sa Dios himo ang paan kanang bato. Ikaduhang lain pagtintal kung ikaw anak sa Dios dito sila pahiluna siya sa habog kadtong templo ipakita ni siya ang tanan nga talanaon nga nindot sa kalibutan maingon na ang yawa nga ihatag ko kanimong tanan kung musimba muluhod ka o musimba ka nako. Katulon na siya tintalag atong Ginoo. Unsa sa unang sulat ni San Pablo San Pedro, unang sulat ni San Pedro uluhan 5 tudling 8 ang yawa naglibot-libot kanyo sama sa leon matod pa ni San Pedro. Naglibot-libot kanyo sama sa leon pagbantay kamo kay ang yawa naglibot-libot kanyo sama sa leon naggulob nang itagtok bunon
busa lig una ang inyong pagtuo. Unang sulat ni San Pedro kapitulo 5 bersikulo 8. Unsa di ay ang yawa naglipot-lipot ay kanato. Mao na nga tungod niini diha sa mutimaan kita og krus diha sa atong agtang aron di, atong hunahuna aron ang yawan-on nga hunahuna atong kalikayan. Usbon na ho, mao nga ang simbahan nga Katoliko nag kuan ini nag bansay ni kining krus nga tungod niini mutimaan kita diha sa krus sa atong agtang aron sa tinguha nga ang yawan-ong hunahuna atong kalikayan. Ikaduha, diha sa ibabaw sa atong ngabil aron diha sa balay sa Dios dili malibkas ang atong mga ngabil sa mga pulong yawan-on. Ikatulo, ingon man usab diha sa ibabaw sa atong kasing-kasing aron ang gugma sa Dios mapatik kanunay diha sa atong kasing-kasing nga agad sa kabubuton sa Dios. Mao na diha mang tumong sa pagpanguros nga ginagmay. Busa mga igsuon ko diha ni Kristo kanang pagpanguros biblikal kadto nga ibutang kadto diha sa agtang. Na agadoy krus nga ibutang. Kaya ang pagpanguros nato mao manay matawag og paghimaya nato ngadto sa Ginoo. Unsa atong mabasa diha sa unang sulat ni San Pedro kapitulo 4 bersikulo 8 nga giingon ana nga paghigugmaay kamo sa kinasing-kasing kay ang gugma nagtabon sa mga sala. Nagtabon sa daghang mga sala ug bantuni ninyo ang pag sa usag-usa ang pag-abi-abi diha sa inyong panimalay. Sa unsa day batuni ninyo ang pag-abi-abi diha sa inyong panimalay. Sa ato pa makig-abi-abi ta sa ato pong mga kaigsuonan. Busa mga igsuon ko diha ni Kristo ang pagpanguros dili sayop kay naa may mabasa sa Biblia. Baliko na ho tungod ni ini matud pa ni Dre nga motimaan kita diha sa krus diha sa atong agtang aron atong kalikayan ang mga hunahunang yawan-on ingon man ibabaw sa atong ngabil aron diha sa balay sa Dios dili malibkas ang atong mga ngabil sa mga pulong yawan-on. Ikatulo, ingon man diha sa ibabaw sa atong kasing-kasing aron mapati kanunay ang gugma sa Dios nga agad mapati kanunay ang gugma sa Dios atong kasing-kasing nga agad sa kabubuton sa Dios. Amen. Busa mga igsuon ko diha ni Kristo na atay mabasa litra por litra o dili kini tinumo-tumo sa simbahan nga Katoliko nga ang kanang pagpanguros naa ibutang gadud diha ang krus mismo sa atong agtang o si mismo si San Pablo baliko na Galacia kapitulo 6 bersikulo 14 nagpasig mismo San Pablo nagaingon nga nagpasigarbo lamang ako sa krus sa atong Ginoong Hesukristo. Wala siya lain gipasigarbo kundi ang krus. Amen. Sa ngalan sa Man sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Lord, salamat Ginoo ang mga pulong akong ikabatbat nga to sa kagsuonan. Inaot ta Ginoo nga katong nakakita ug nakapaminaw niini nga anta sila pod Ginoo matisok sa ilang unahon og kasing-kasing aron magkayusa kaming tanan pagulaga diha kani ubos sa kaming tanan akong gipangadyo ug pasulatan pinagili may sumbutong anak ang buhig hari antud sa kanturan sa ngalan ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Man sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.